ano yung pangutana niya? Na ba kay libro nga Alpha and Omega bro gikan sa volume 1 padulong 8? Na ako'y kuan dili. Kanang apps nga Alpha and Omega. Eh, kanang libro gyud ba? Libro ayo ng apps, libro akong gipangita na juga na. Apps ra ako bro. Apps ra. Sa personal nga libro wala ka. Wala bro, wala. Anong wala man ka na bro? Wala po ko ni palit. Panalitan og mopalit ka na bro, magkapalit ka bro. Na makapalit ana og mo palit. Wala po ko ni palit. Kay nagkutinto na ko sa apps. Mga pila presyo ka ana bro? Sa amo sultihan ka dili ra sa presyo namo ana mapalit ra na namo og dili sa 4,000 to 6,000. Pero og sa gawas namo na i-canvas kay ako nagkuan man ko ana sa una. Canvas man ko ana mudagan na nag-dismail. Pero kanila lang natog 10,000 kaya ka nimo nang ihatag na ko bro 10,000? Kaya na ko nang hatag og magpabotis po ka di na ka mabutbot. Wa magali kay ikaw gali mo yung libro nya tagaan ni nung kuno mo kaya gamantin nila magi ka ng apps siya wa mo eh. Kontento naman ko sa kamatuoran nga akong nabatnan. Wala naman ko nang kuti-kuti pa na akong apps. Analang ko ipasubay niyo ba sa Alpha and Omega 8 ba? Kanang giingon sa volume 8 kanang meaning sa Sabat bitaw ang last part gid anang meaning sa Sabat. Sabat is the creation of Sabat is a memorial of creation about creation and redemption. Unsa may imong explanation ana? Unsa to? Ang giingon dia sa factual index manggod sa Sabat, ingon dito nga Sabat is thus a memorial of both creation and redemption. Sa may buti pasabot ni mo ana? Ang buti pasabot ana bro. Memorial sa creation and redemption. Ang among explanation ana. Ang among explanation ana bro. Mao ni. Ani hawa na dito si Jumel dito ni hawa binakugwan. Ang among explanation ana. Wala sakto kay na siya. Kay ang Sabat si Kristo ang Dios nagpahulay sa pagbuhat niya sa kalibutan ikapitong adlaw. Sa pagluwas pod niya sa kalibutan siya pod ning pahulay. Unsa man adlaw ni luwas niyang kalibutan bro? Dili ba to mautong adlaw Domingo diin siya nabanaw nga na-redeem ta niya? Naluwas niya ang kalibutan bro. Naglak lagi nga adlaw bro kay ingon man diha nga pagkalansang niya ingon natapos na. Dayon pagka Sabado sa bro. Kaning term nga redemption unsa man ning adlawan ni dili ba ni maoning Domingo nga diin tagitubos ni Kristo sa atong mga sala da banhaw siya? Pag-redeem niya sa tao bro, Biyernes man. Lagi ba pagkabanhaw ni Kristo kay niingon man gud si San Pedro nga sa pagkabanhaw ni Kristo kita nangaluwas. Sa to pa adlaw Domingo ni. Ang hisgutan bro, pagsugod pag-redeem jud niya sa tao didto sa Biyernes ikaunom nga adlaw semana ingon nga pagbuhat niya sa kalibutan, pagbuhat niya sa tao pinbakman pagbuhat niya sa tao ikaunom kung adlaw. Kaning ay sa bro, murag na ini pinbak. Okay. Yan na bro. Pag-redeem niya sa tao, adlaw Biyernes. O niya. Biyernes pud Sabat. Sabat man is both memorial. Paminaw. Pagbuhat niya sa tao, adlaw pong Biyernes. Gibuting tao adlaw Biyernes. Pagbuhat, ikaw nung bayang adlaw, aday kagabasa na. Sige. Pag ikapito, ipahulay siya, pagluwas po niya sa tao bro, ning pahulay po siya sa ikapito, mo na siya, ay sa paminaw, mo na siya gingon niya, both siya sa creation and redemption. Kaning term nga redemption bro, unsa man ning adlaw bro? Redemption? Na ingon dito, the Sabbath is thus a memorial of both creation and redemption. Unsa may adlaw ning redemption nga mahimo na tong Sabat? Ingon man ka nga gi-redeem ta is Biyernes pud Sabat. Dili. Ang hisgutan niya bro, kining ang punto nga gipaabot diha sa sulat nga buot siya ba?
Pag moingon gali kag buot sa creation, naghisgot og Sabat dikto siya sa kapitong adlaw. Unya ang punto Lisod nga man kay gisgutan pamino sa ang punto nga gisgutan punto nga gisgutan ni Mrs. White diha nga pag-redeem pod niya sa tao ning pahulay pod siya sa adlaw sa Sabado o ikapitong adlaw. Kung imo lang taon diha, butsod kay lisod man po kayo og imong ihampak didto sa Pirmes nga kaning term nga redemption unsa man ning adlaw gina siya nga gi-redeem tas Ginoo. mao lagi. Pag-redeem sa Ginoo, pag-ingon niya nga natapos na. O natapos na. O giluwas Unsa niya nga ang adlaw? tao. Unsang Giluwas adlaw niya ang nang tao. giluwas? Pagka Biyernes giluwas niya ang tao, o niya pagka So sa ato Sabado Bir- ni pahulay siya, pagka Sabado, ha? kuan Bernes ang sabat kay matud diha sa libro both creation and redemption man. So creation tong paghimo Dili sa wala tao lagi mo na sabte. Wala mo sabte. But pag sa creation, redeem siya po ng sabat. oh, ang wala nimo nabantayin. Ah, oh, Wala nimo nabantayin. Ang duha ka di ani man punto gud man gipasabot niya, bro. ang meaning nga sabat. Bisag basahon nimo sa Oh. imong factual index sa apps. Sabat is a memorial of both creation and redemption. Pag ingon nimong creation ganina gihimo ang tao adlong Bernes. Hmm. So wala tay problema kay mao may imong gingon. Pag ingon na pud nimong ang redemption adlong Bernes, so Bernes ang sabat ani. Dili na bro, paminaw. Ang hisgutan diha duha ka punto. Ang tao gibuhat sa adlaw Biyernes. Unya Oh, Sabat memorial siya pagka gitawag og Sabado ang Sabat kay naglangkob man siya ito. Kaning Karon, ikaduha bro. both Paminaw migong Eugene. Paminaw. redemption man. Term nga redemption unsa man ning adlaw? Kung moingon mo lipir lagi ka sa sulat ni Lynn White, duha ka punto ang isgutan diha. Ingon siya nga the Sabbath is memorial sa creation and redemption. Unsa man ang Anong redemption? nagsabat siya og pag-memorial niya, ingon siya tungod kay gibuhat niya ang langit ug ang yuta sulod sa unom ka adlaw ipahulay. Mao po na iyang sugo sa Exodo 20 bersikulo 8 padong sa 11. Nganong pabantayon kaniya tungod kay naay memorial anak nga gibuhat niya ang langit ug ang yuta sulod sa unom ka adlaw. Kuha ng memorial. Ha? Memorial sa imong punta na? Ay sa pahuwan na sa ko. Duha ka punto. Kani ingon siya ang Sabat is a memorial of both creation and redemption. Kaning creation giingon nimo Bernes gihimo ang tao. Karon kaning nga redemption unsa man ning adlaw ning term nga redemption nga Sabat gihapon siya. Ma-prove na to nga Sabat. Ingon mas iling gudwet nga ang Sabat is thus a memorial paghandom both na duha creation sa pagpanghimo, pagpanglalang ug kining pagpanubos. Unsa man ning adlawang pagpanubos, bro? Oh, lagi kung imong lantawon diha unsang adlaw, malangkob gihapon ang Sabado. Kay So Sabado tagtubos atong bro, Sabado tagitubos atong Ginoo. Biyernes siya namatay, Biyernes siya gitubos. Biyernes So Bernes namatay, sama nga ang tao, paminaw, sama nga ang tao, Biyernes niya gihimo, unya ning pahulay po siya pagka gitawag og Sabado dito sa Slugnanan, mo na siya ang gipasabot niya nga both creation and redemption. Di naman nimo ingon mo gud nga statement ha. Lagi, ingon mo gud nga Bernes ang redemption, gi-redeem ta. So Bernes ang Sabat ani. Wa man kakasabot ko ang duha ka punto nga gidala ni Mrs. White diha. Ingon siya nga memorial sa creation and redemption. Karon, Unsa may Bisayaan bro, unsa may binisayaan ng Sabat is thus a memorial of both creation and redemption. Sa binisayaan na. binasaya bro. Kay wa jud kakasabot, kay explain na gali ka. Memorial, wa na kakasabot og memorial. Klarohon sa binisayon unsa may binisayon ana gyud. Binisayon na to ba from sabtan na to kay lisod po gayon ni atong mga viewers dire Klaro di lang kasab nato bro. Klaro lang nato nga kung wa kakasabot og memorial, wa na kay memory. Memorial ba kanang dili man na memory ng memorial. memorial ba Pataka, memorial? Kung imong lantawon memorial, taon sa mga sama na imong Facebook sa law page nga na common termino ng memorial bro. pure din ng memorial. Nakataka ra mo ka. Memorial gali. Unsa may binisayag memorial?
Di atong klarohon be unsa joy Binisaya kay para masabtan jud O imo iser klaro. Oh. pag-google ko, Oh. yaot na lang. Wala na problema. Para masabtan jud mo. Memorial. Bisayan term of memory. Memory ba na? Og memory ba na? Memorial gali asa. Oh, tanawa. Oh. Oh. I-search kay lawan taning daghang kay viewers dili. Dinumdum. Oh. O pag inomdom di kay memory. Takaan nimo uy. Di ba jud ka kasabot? Kana ding paghinumdum di na memory. Grabe. Lahi Ang jud memory kag termino. gani, Be. Lahi jud kag ko ba una ang hinumdom memorial as in English. Ang memory ra gina. Dili. Dili lang ka kasabot sa laing mga term memory. Memory gali pag hinumdum gyapon na. Ko kani kay mangutana jud ko nimo ni kay common sense sige. TV guga. Dunagi ni common. Binisaya ko no ang giingon ni Ellen Goldwhite, Sabbath is thus a memorial of both creation and redemption. Ang adlaw igpapahulay. Na Ang adlaw igpapahulay ato sang klarohon. Pag hinumdum ni sa pagbuhat sa kalibutan o pagtubos niya sa tao. Sa pa may imong klaro. okay. Pag hinumdom sa pagbuhat niya sa kalibutan, check. Og pagtubos niya sa mga tao. Unsa mang adlaw gitubos ang mga tao? Adlaw bang Domingo di nabanhaw siya o wa? Kay niingon man gud si San Pedro bro sa iyang sulat nga kita gitubos ni Kristo sa iyang pagkabanhaw. Unsa man ning adlaw yung nabanhaw si Kristong dintang gitubos? Domingo? Kung imong lang taon diha, nag-refill man na diha sa pagkamatay o pagkapanhaw. Pagkamatay Apil gyapon ang pagkamatay pagkapanhaw kay Bernes. Statement ni San Pedro siya nga pagkamatay ni Kristo gitubos ta. Dili. Yan paminaw. May mabasa bro. Bro, ako itubag na bro. Bernis man namatay si Kuan. Si Sige ako itubag bro. Okay, babasa bro. Ako itubag bro. Sabat. Nagisgot man kag giluwas. Kung na ako'y mabasa nga ang tanang nangaluwas, Sabado ang simba. Dili ba? Wala tay problema Di kay nagisgot man kag kaluwasan. Kung na ako'y mabasa nga ang tanang nangaluwas, Sabado ang simba. Ay sa Mo gani? sabat bro. Sige. Kulog Pero, tani Kung na ako'y mabasa nga ang tanang nangaluwas, Sabado ang simba. ay sa Unsa man? Challenge high blood ako sa imo ah. Magagisgot mo kay kaluwasan. Kung ani na ako'y mabasa nga walay dumingista dito. na. Singon man gud siya nga ang sabat isyon og redemption adlaw tang Ako sa gitubos. Unsa nga Bro, adlaw gitubos? Eugene, ako Man sa si nang kuan ang nagpa-alig-alig ko grupino abango isa Eugene. Bro Eugene, ingon siya nga, bro. Ingon siya ang sabat na pud. Dili sa ikaw kung ano. Sayo. Tagasan ako ni pagtagad Mr. SDA. Memorial means paghandom. Giingon diri sa dictionary, handumanan. Lagi ando Memory. Di ba? Lain na po Sa man- sulatan. moong mandumanan bro ang kini adlaw sa pagpanubos. Unsa man ning adlaw sa pagpanubos? Adlaw sa panubos lagi, naglangkob na siya sa adlaw Bernes siya natapos na. Sa ato pa diya Bernes ang sabat ani kay both memorial creation and redemption man ang sabat. Kaya dito man Bernes sini pahulay. Sabado Adlaw ang magka adlaw pagpahulay. Oh. o lagi. Oh, Bernes lagi. Lagi pag Bernis ang Bernes. pagkamatay. Oh. Kaya nagisgot man man si San Pedro sa Biblia nga ang pagkabanhaw ni Kristo mao ang atong pagkatubsanan. Murag mao ba na statement siya? Ana, correct me if I'm wrong. Wala ko gadalag Biblean asa kuan niya. Nako diri sa kuan mo. Unsa mga adlawan nang gitubos ta diin na banhaw ang Ginoo? Ito boss lagi ta adlaw Bernes kay dikto man siya namatay. So adlong Bernes ang sabat. Unsa? Kay ningon man Pahulay siya, niya, sabat is a memorial both creation and redemption. Nya ingon man kang giredeem ta adlong Bernes. So Bernes ang sabat. Duha na. duha ka punto Ado ka bok sabat. ipasabot niya ba? Duha ka punto. Dili. Pagka Duha Sabado ka punto ning pahulay ba? po Duha ka siya punto. sama nga ning pahulay siya. Pagka Bernes, yang gitubos ang tao, pagka Sabado ning pahulay po siya, mo na gipasabot nga Tama. gitawag og both sa creation and redemption. Gitugma Mm. sa niya nga gibuhat niya ang tao Bernes, ikapito, Pagka Domingo, ning pahulay siya, pagtubos po niya sa tao, Bernes niya gitubos, o niya pagka Sabado
ning pahulay siya unya mo na gipasabot ni Mrs. White nga both creation and redemption. Ang Sabat ani, duha silbi ang Sabat, Biyernes ug Sabado kay Agi, ingon man dungagan ka na po ang redemption sa Dungagan po nimo. Ayaw Tama ko nimo dugangi. na gaingon sa ang statement ni objective ni ang objective ba Di- pagkano ang objective? Bro, pwede ko makasulti, bro. Sige sige. bro, sige bro. Ayaw dugangi ang statement sa giingon sa dakong paglaom or Alpha and Omega. Alpha and Omega. Si Daig Kaya lang ang magpasa sa Alpha and Omega lagi. Ang kanang magpasabot sa imuha ang Seventh-day Adventist. O ang authorized na magpasabot sa imuha ang Seventh-day Adventist. Mao tong gipasabot sa imuha nga bro gwapo. Gwapo? Oh, ang gipasabot sa imuha nga atong hinumduman nga dunay adlaw nga igpapahulay. Ang adlaw nga igpapahulay nga pahinumduman sa katawan sa Ginoo mao ang ikapitong nga adlaw. Og ang Biyernes matod pa ni bro, ang Biyernes mao tong pagkapatay namatay si Kristo. So giula na ni Kristo pagka Biyernes ang iyang kinabuhi. Alagay bro. Nga, Good bro. Kaning adlawng Domingo na banaw siya unsa may tawagan di ba ni redemption? Redemption pagkabanhaw. Oh, pagkabanaw ni Kristo unsa may tawag ana? Na-redeem ta ana wala. Ang iyang na-redeem niya ang iyahang kaugalingon. So ikaw giluwas niya ingon. O napanahon mo siya. Lagi ba? Ang pagkabanaw ni Kristo unsa may nahitabo ana unsay nahitabo na tong mga tao? Naluwas ba ta ana o naulipon gyapon ta sila? Dili man ka pwede nga maluwas kundi gali ka mo tuong Kristo. Lahi naman ning isuha ba? Kaning pagkabanaw ni Kristo sa adlawng Domingo unsay nahitabo na tong mga tao ana? Wa pa jud Naulipon pa ba ta mahitabo sila? kundi ka mo tuong Kristo. Oh. Ha? Wa pa may mahitabo nimo di pa ka mo tuong Kristo. Lagi ba, what if ba? Kaning term nga Domingong nabanhaw siya, unsa may nahitabuan ng mga tao nga iyang gipangtubos? Naulipon pa bagyapon sa sala, ano, na-redeem na. Mao lagi. Sige bro, Sama. bro. dili ka mo sunod Brad Gwapo sa sugo sa Ginoo. Wag yun. Digid ka kabaton. Sa Genesis 2:3 man no, kani pahulay sa unsa man na simana o adlaw sa simana bagisgutan dia or kaning pamuhat. Simana jud bro, simana ikapitong adlaw simana. Ay gimension da ikapitong adlaw simana. Ningon ang Dios nga sa Wa ikapitong man nagamit adlaw ang sa simana. terminong simana sa una. Kay ang cycle sa una, Pagai ko og translation sa Bibliang nag-ingon nga sa ikapitong adlaw na sa ikaunom ka adlaw na human ug buhat ang kalibutan ug sa ikapitong adlaw sa semana gipahulay ang Dios. Tagay kong translation na. patinga sa di ba? Ato basahon. Oy, ayo transmission na nga nag-ingon ikapitong adlaw sa semana ha. Kanang term semana ha. Naglibog-libog ra man kasi mo kaugalingon. Pangutanan ako nimo kung mangita ka na naba kay matawag sa naba kay Adlaw ha. makita nako nga ang usa ka semana 8 adlaw. Bro, ay paminaw sa nganong mayon ko nimo bro nga ikaw libog. Pag ingon nimo nga ang creation og redemption adlawng Biyernes giredeem ta, adlawng Biyernes ding Sabat ani. Kay ingon man gud kanina sa nimo sa Alpha and Omega nga ang Sabat is thus a memorial of both creation and redemption. Ingon ka nga ang creation Sabat. Way problema kay gihimo man sa Ginoo ang tao Biyernes maton nimo. Pag ingon na po nato nga unsa man pong adlawan ning redemption din para mahimo nato ni Sabat, ingon man ka gi-redeem tas Ginoo Biyernes. Biyernes pud ang Sabat. Mo nang nalib Duha lagi ka objective ang gipasabot diha. Duha ka objective ba? Dili man nimo kuhaon ang duha ka objective. sige. Ari ta si kaduha Balik objective. mo tana. Redemption unsa ning adlaw diin tang gi-redeem para atong isabat. Oh. Ngara. Ang punto sa sulat, the Sabbath is memorial sa creation and redemption. Kung pasabot, mag-repair ka, sabto nimo daan Kanang ang creation. kaning term nga redemption nga himuon natong Sabat, unsa man nga adlaw? Pero, dili nimo masabot
ton mo direct dayon ka sa redemption. Mo direct mo subay sa ka sa sinugdan. Kanus aman ang creation. Ang creation O sige. gibuhat niya ang tao adlaw Biyernes, ikapito ning pahulay siya, mao to siya memorial sa iyang creation. Mo nang nagsugo siya, Ang kalibutan adlong Birnis. ano sa? So tingin nimo gibuhat niya ang kalibutan adlaw. Ang kalibutan gibuhat niya unom ka adlaw, ikapito gibuhat niya ang tao ba adlaw Biyernes, ikaunom ka adlaw. Sige. Unya, Ikaunom nga adlaw niya. ikapito So, ning pahulay siya adlaw Sabado, mo na siya ay memorial of creation. Gibuhat niya ng Kung atong Sabat to sa Eileen Goldwhite bro, memorial. sa aniya common sense pa. Butangan na tong common sense no, gamiton nato nimong titles programa. Giingon sa libro ni Eileen Goldwhite, ang Sabat usa ni kahandumanan ni ining duha, both ba duha. Paghimo og pagpanubos. So, Lunes naghimo ang Ginoo ana, sakyan na to ang imong hunahuna. Unang adlaw sa semana gahimo ang Ginoo. Muuyon pug ka nga unang adlaw sa semana gahimo ang Ginoo, Sabat mo na kay creation mo na. Nilayo naman ka. Sige kaduol ana, nalibog ka no. Aniya, ang creation nga giingon sa inyong libro nga mao ang Sabat pagpamuhat. Tama mali. Nira paminaw. Oh, Paminaw. kaning giingon Gitawag Kining siya giingon Sabat, bro. Kay pahulay klarohon ako. siya. Lagi Di man ka pwede mo kaning tawag Sabat Sabat sa giting trabaho. both creation and Oh. redemption. So kung na tong both naa aning duha, di ba? It's either pupili para nang papilion ka nako Brad. Asa man ka mo pili sa Coke o sa Sprite, min kag both kaning duha imong pilion. So wala kay option kay kining yung duha imong pilion, both. So ang Sabat ani karon both Di, creation Layo na and ka, bro. Layo na ka sa imong listasyon. Kay puros na Coke Bro, na bro, wala bro, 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 Aniya Bro. ang para mahuman ta ni bro. Ang topic nito ni ang Diyos yun, Biblia ta, para mahuman ta ni. Ang Diyos atong pasultiyon. ayon Paminaw sa dili aning ikaw mo librong ni ayog simang para mahuman ta ang Diyos atong pasultiyon kay mo ni malos ko. Unsa ang adlaw ang Nero. O, kaniya? sige, sige. Nero. klarohon ni daig akong klarohon na ang Sabat is aming morgan ni ining duha, creation and redemption. Diri lang tauna sa creation sa kining creation mo uyon ba ka nga ang Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Huwebes, Biyernes, taman Biyernes sa creation ni mo uyon kani. Kay ang Domingo maka para ninyo nagsugod ang Ginoo sa pagpamuhat sa kalibutan mo uyon pug kang creation na. Lunes, creation, naghimo pang Ginoo ana. Biyernes Martes, creation. Miyerkules, creation. Huwebes, creation. Biyernes, creation. Mo yun kaani nga kaning unom ka adlaw creation na. Creation. Oh. Ya kay giingon man nga memorial ang Sabat sa creation and redemption. Mo yun pug kang ang unang adlaw sa semana creation gyapon. Nera. Sa creation, wala pa nabutang ang Sabat. Mo nang Lagi wala niya pa ang Sabat kay para memorial siyang creation. Nera, ayaw sa paminaw sa di man ka makasabot o di ka maminaw. Nera, paminaw sa. Mo yun ba Paminaw sa. Gusto man nimo god. Esa paminaw sa. Gusto man god nimo. Limuang mo ni si Ang Gapo. imong ipat. Ay pagsalimuang bro. Nero. Kay daghang pungutana na sa imuha. Nera. Butata jud ka na karon. So, Sige na karon. yung buang na tao maimpiro kay Dere, kung Dede sa Nera, bro. Butata jud ka na karon. Bantay ka. Sa creation niya, Magandam sa kung pungutana Wala. karon. mo imong Alam ko sa karon. wala pa may naghisgot. Ilam mo sa karon sige. Ah. Ilam mo sa pungutana karon. Kay misulod ka. Kani. Dugay na ko di ba Dugay na ko nag-abang sa imo ba? Dugay na kay nag-abang sa imo ha. Nera bro, Uyan ako ba sa ning ka si nga, Tulon bro, si Tulon. Nera bro. Sige. Bro, si Tulon sa ni Brad ang pangutana ni Brad. Sige. Bravo. Nera. Bago ko mungutana ha kay Kinahanglan para mo mabutatan kini siya sa pungutana ron. Isa bro. Nera bro. Sige. Ang adlaw Domingo, Sana. gibuhat niya ang butang, ang hayag. Wala pa Ilamos na karon. nagbinog Sabat diha. Karon, pag kaikap bro nga kapito, naghisgot na siyang Sabat, unya gisugo diingon man bro nga ang niya kaysa paminaw sa bro. o lagi sige maminaw bro. Nera, pag ikapito, naghisgot na siyang Sabat, kay giangkon niya nga kining adlaw gitawag og
memorial ni sa akong pagka magbubuhat. Bot pasabot. Mo na nga gisugo niya ang tao sa Exodo nga hinumdumi ni sa katarungan nga kini paghandom ni sa akong magbubuhat. Bot pasabot kung mo respeto ka ani imong gihandom o gisimba ang magbubuhat. Mo na nga ang Sabat ikapito ra jud na siyang adlaw semana. Kay So, kani- ang unang adlaw dili man to nimo matawag og gitawag og Sabat kay wala pa man nalangkob ang kinatibuk ang kreasyon ato. Ang Sabat usa pa ra jud ka adlaw para pag So, memorial bro. sa tanan niyang buhat. Okay. Sabat is a memorial of creation. Kaning term creation, ano sabi ni? Mao lagi. So, Ang kreasyon Apil sa Sabat, memorial sa creation. Buha man na. atong binisayon bro, atong binisayon daraw Exodo 20. Oh, atong Ay, di, binisayon kay para maklaro kayo. Ilin White, kanang meaning sa Sabat sa iyang Alpha and Omega nga nas imong apps. Ay sa kinisa dili sa tas tulon sa nato ni. Ingon siya, inumdumi ang adlaw ipapulay aron bala anon mo kini. Sa unang adlaw magbuhat kag buhaton ni buhaton na paning adlaw ikapito magbalaan ka magpahulay. Kay sa unsa ingon siya, kay sa unang kaadlaw gibuhat Buhat. ni Jehova ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga naa nini ug mipahulay sa ikapito ka adlaw ug gipanlanginan ni Jehova ang adlaw ipapulay ug gibalaan niya kini. Sa pinadayag 14 bersikulo 6 nag-ingon siya, simbaha ang magbubuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa tubaran niini. Kadluki ang Dios ug simbaha siya. Sa nag-refer siya ani bro sa pagka-creator sa Ginoo, memorial siyang pagka-creator. Ang punto banggo diha nga gihisgutan, Sige. simbaha ang Dios sa iyang pagka-magbubuhat. Handuma ang Dios sa iyang pagka-magbubuhat. Pinaagis sige. pagsimba nimo sa adlaw ipapahulay sa Sabat. Gitawag sa uga kaning decision or pahayag sa tagalangit. Sa tagalangit bro, unsa man lang ting simba dito? Adlaw ra bang Sabado o adlaw gabi? Abot na magkaglangit bro nga mga manulunda. Gihisgutan Umabasa na ako nga Sabado, bro. Bro, Ako lang bro, giklaro. umabasa na ako nga Sabado, walay Domingo dito. Kung mabasa po nako adlaw gabi sila gasimba Dili. dito. Sa batang langit, umabasa na ako nga walay Domingo dito. Ang pagsimba bro, anay problema. Oh, pangitaay kog Domingo. Pangitaay kog Domingo sa langit. Wala bro, dili na Daog ka. ang pagsimba Ah, wala daog ka. naman ay problema. Kung magkabasa ka nga Domingo dito. Oh, isa lang kalitra. Unay mabasa sa langit. Para dili. Sige, sige. Para dili. Hilamos sige ron. Ang programa Mamo ni gini si Brad. Kapuron. Kalibangan gini si Kapuron. Oh, Ay nakag-great tinas loyo oh. Kung mabasa nako karon sa Biblia nga ang ting simbas langit adlaw o gabi adtahon nimo ang 7:20 sinaguga siya. kung pangutana. Litra Domingo, ako putana. Domingo. Challenge. Ay na, kagubot na mo ana. Kay basahan ta kag Sabado. Basahan ta kag Sabado. Paminaw mo. Radyo po. Minaw. Paminaw sa baba. Sige, Paminaw sa sige. radyo po. Sige, padayon taon niya Kami ha. bro, Padayon taon niya. Padayon taon niya. kami bro. Adlaw gabi walay problema sa pagsimba. Issues pagsimba wala ay problema. Sabado Pero raw ang Sabat na hisgutan nimo di jud na pwede mahimong unang Kalibanga jud karon. Ang Domingo. Sige. sugod na Brad. Wa man day problema adlaw gabi simba dito may pamupos mo sa Sabado ra. Unsa man ni taon ka? Ang akong gipangutana Domingo. Oy, naabot bagas adlaw. Litra po litra nga Domingo. Muna ko pangutana. Kung may mabasa sa Biblia litra po litra Domingo ting simba dawaton nimo sa badista sinaguga siya. Dito sa langit. Oh, sa langit. Sige. Sige. Dili na Sa ta. langit ha. Oh, ba. Dili na ta. Ibuka. Dili na ta. Sa baba ni mo ni buka. Ito na bro. Sa baba ni mo. Oy, butata. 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 Sa langit ha, sa langit. Sige. Oh, padayon Dili tayo na, bro. dili Padayon na, tayo niya. dili na ta pagkuana Oh, na sige. Simba lagi wala man na si konflikto. Sige bro, babo ka na. Sige. Nag-argumento ta. Padayon ta. Sa adlaw ng ipapahulay. Paminaw ba? Langit. Kung ang sa langit imong padisyon naa sa padayag kapitulo 4 bersikulo 8 Domingo? adlaw ubi Domingo? ang simba Bro. langit walay Sabado. Domingo? Ang akong challenge Domingo. Hoy, Dili gapo. na ta na bro. Wala Gapo. na ta na kay
Wa man tani Gapo, supak ang akong simba. challenge ka po, litra po litra Domingo. Kana- Muna kong challenge nimo. Kamamo jud karon, sige. Kamamo jud karon. Brad, Yawa, Brad, ikaw, Brad Gapo. Yawa. Gapo. Brad Gapo. Challenge ako na. Challenge ako na. Isa ka litra lang. Pangutana ba? Ayaw, klarohon ni si Kwan ba? Akong klarohon Sa ni isang naikotinas luyo. Sa langit. Murabag ka ng kisik-kisik na malhan ba? Hindi man kakatubag. Ako kumusta na po? Ana mato pa nimo sa langit man. Bati man kayo Oo, nga. bro. Oo, Diskusyon oo, na to. pag-sit mo, Magsintra po kayo. pag-sit Magdebate. mo, Bro, pag-sit. magsintra po Ang kayo. Ang Lain yung man ni. bro. Ha? Sesyon noon, adlaw o gabi Lagi lang magsintra po. Debate. Dipin sa mga Ala sa bro. kitabangan kas mga Gapo. ID Daso Ali Pater. Wala na tabagi sa Unsa man ni? Gapo. Tagaan nag Maminaw ka. Brad Gapo. Gapo, paminaw Ayaw sa. pamakak gapo. Ayaw pamakak. Sige. Maminaw ka. Sige. Explanation o ako, ikaw. Gusto man nimo ikaw rin kung paminahon. Di ana magaganyagod nga sa langit. O namutbot, wa ka mamutbot ba? Sa langit. Sa Wala akong Ayaw, pangita Biblia. sa sitas. Litra Desisyon por na lang. litra. Di ano Litra por litra. Mabutong ana mga sa langit. Kung makakita ka isa lang kasi teksto. Nga Domingo sa langit ang simba. ba? Oy. Ayaw ko tataw. Unsa man ni mo Brad? Yaga-yaga ni mo Brad. Okay, yaga-yaga ang punay mo ha. Sige ba, padayon mo. Dai Sige ko ba, padayon. pa pagbato ng pamatasan ayaw mura magkasiling na malhan sa basakan. Mura magkag nakuratan god. Kay di man kakatubag. Yani mangita ka litra por litra sa Biblia nga doon na basang Domingo tig simbas langit wala kay mabasaan. Number 1, ang simbas langit wala na mag-specific ditong adlaw kay sa gipadayag kapitulo 4 bersikulo 8 adlaw o gabi. Pero kung mo Hindi repeat yun. ka diri sa libutan, paminaw sa ba? Ko naman. Pero Pilde kung yun. mo repeat ka diri sa libutan, ang tingsimba diri sa mga apostoles Domingo, dili, Sabado. Oh. Pilde yun. Kung mabasa na ko gapo. Nga Sabado gapo. Baso, gapo. Ako na lang ka. Wala. Kung mabasa na ko nga Sabado. Kung mabasa na ko nga Sabado ba? Kung mabasa na ko nga Sabado, pilde ka. Be, basa na ko. Maminaw mo ha. Tinabulgata akong basahon. Jesus ka ng Sabado Latin. langit, ha? Kini, pilde gini bro. Kini bro, pilde gini. Kay Sabado gini mabasa rin. Ulo yung kini si Kapo ron. Kanang Isaya sa Usa gini si Kapo. Diyos Usa imong gini basahon karon. Ah, na. usa jud karon. Di pagkita imong Latina Bulgat. Brad Gapo. Paminaw, Brad paminaw, ha? Gapo. Brad Gapo. Paminaw. Uy, nahadlok man ka basahon ako. Pakita sa imong Latina Bulgata kay pakitaan ti kag Latina Bulgata karon. Mo gani. Kung mabasa na ko Oy. gani nga Sabado ang simba dito sa kong langit pangayuta. Kung mabasa na ko nya way gibit-bit Biblia. Usa man ni? Unsa rin eh? Be? Di man na usa Biblia karon mo. Oh, Biblia. Ay na unsa. Eh, Isaiah sa 66. Kabir jud ang kabir ipakita. Sa 66 ha, 22, 23. Oh, sa Kaya sa 66. bagong langit akong English 22, 23. Ni mo gamit man lagi kag Latina Bulgata pero po kay kalibutan unsang klaseng Kaya sa bagong langit o bagong yuta nga akong pagahimuon ang Oy. tanang tao magasimba sa adlawng Sabado. kayo na. Brad Wala Gapo. na. Brad Gapo. Wala na. Ha? Mangutana ko ka Brad Gapo ba? Ani oh? Mangutana ko Kanang nimo Brad Isaiah Gapo ba? Kanang Isaya sa Kayo? 66:20 kagibutang des Latina Vulgata nga ingon kag Sabado, ang Latina Vulgata dynamic form of translation. You know what is dynamic form of translation? Ang translation yun yan na buot ipasabuti kanang term Sabado dia referado na sa nom siya pili Saturday nga inyong gipahulayan karon. Naon sa man ni common sense sa inyong kanyo mo common sense? Unsa? Ano lang Kana ingon sa pangatawa? gapo. Kana yung ingon sa ipasing mahal ninyo nga ikapitong adlaw maong Sabado. Sayop na. mga tulog na tadali mga higala. Kay di man ta. Sorry hindi. Brad Gapo. Oh, kana ingon sa ipasing mahal ba? Nga ikapito maong Sabado. Sayop na. Nga Ay, ikapito mo buwan adlaw maong Sabado. Sayop na.
sa kining gitawag na tog dynamic form of translation. Pag ingon di ana nga sa Sabado pangili naka-refer na sa Sabat, kung imong iatras di ana sa pinakauna pa nga paragraph nang lalangin itong mundoy Domingong kaarawan. Basta lang takaam gamit paglibong pamutlan pa imiglada na oy. Asa mabasa di sa Tapos, kuan nga ikapitong adlaw mo Domingo. Be. Ha? Ikapitong adlaw mo Domingo. Kay ang ire ikapitong adlaw Sabado may nakabutang sa impasumahal re. Oh. Sa tuig No, ingon niyo asa asa ay- mabasa. Ay nga ikapito Domingo. Kaya nakabutang re ikapito Sabado man. Ni Brad, kung mo refer tas kalendaryo, ha? Ni mo tukod mo magtapaw-sapaw man. Di ka kasabot. Oh, aniya? Kung mo refer kas kalendaryo nga imong gibitay nga nas imong balay nga gigamas Katoliko, normal na nga ang ikapito sa semana Sabado kay weekly man ang imong gibasihan diya. Pero kung naibase ka aning Genesis 2:3 nga adlaw sa pagpamuhat, kon creation, dili ka makakita dihag Sabado ikapito. Kay kung moingon ka nga magsugod kog trabaho Lunes ikapito gina akong adlaw Domingo. Normal Kanang na. pasyong mahal ba? Kana inyong pasyong mahal ba? Ang pumutang ako, pasyong mahal. Bro Eugene. Bro Eugene. Bro Eugene. Ang pangutang ako ba sa pasyong mahal ba? Tama ba ni? Mali. Sige, magkagbalik-balik ka na imong pasyong mahal gipasabot. Bro, Eugene. Oh, Sakto ba na? Gapo. Alday na. Bro, gapo kay hapit naman mo murag asosasyon naman siguro ni Kapin. Brad ka po, mangutana lang ko, isip nga alas 11. Isupak nila ilang doktrina. Dili, mangutana sa ko kay Brad ka po, kung tinuod, kung Sige bro, sa ang imong- ito sa wag pamilya mo, ko, bro. si atong amigo isa. Sige. Mutana Sa siya inyo- mo. Sige. Bro, gapo. Bro, amigo. Amigo gapo, mutana ang isa. Mo entertain po. sa Sige. inyong bang doktrina, unsang adlaw ang adlaw nga ikapito nga gihisgutan sa Biblia? Sa inyong doktrina ba, unsa ang adlaw nga ikapito nga gihisgutan? Brad, ingon man kag sa inyong doktrina, sa mga doktrina, Catechism of the Catholic Church, Catechism of the Council of Trent, usang klaseng doktrina na Code of the Canon Law, Vatican II, doktrina imong giingon. Kay may kag Laksada na. doktrina na Araw. Sa inyong Convert pagtulugan catechism. ba? Di ba? Catechism of the Bro. Council of Trent, Catholic dogma, Nakanbat usang klaseng katikisim bro. Sa inyo bang sa imong pagsabot, unsa di ay ang adlaw nga igpapahulay sa inyo nga pagsabot bro? Amo kung mo refer ka sa creation, natural, Domingong ikapito kay ngano man kung magsugod tag panarbaho Lunes man. Nya si Kristo ha, bantayan na to pagayo ha. Gipasabot na biya na ni Kristo sa mga Hudyo. Ang akong amahan nagbuhat hantod karon ug ako usab gabuhat. Ang gihantudan sa Dios Amahan sa iyang pagpamuhat ang adlaw Sabado therefore hayag pas bulang pulmon biaron. Ang ikapito Domingo na Last na lang taong gyud. kauy. Kana bang imong pag-ingon nga ang ikapito Domingo mabasa ba na sa Biblia o mabasa na gawa sa Biblia? Ang Oseas kapitulo 9 bersikulo 14. Litra por litra. Litra por litra ba? Litra por litra. Litra por litra. Kumbaga litra por litra. Asa Pasakyan ang imong Mabasa litra. sa Biblia. Lagi ay Asa man? sapaw. Be. Ayaw sa sapaw. Sa sapaw bro, ay sa sapaw bro. Kay mutubag sige. si Brad. Gopo. On the first place, kung mangutana kag asa mabasa sa Katoliko litra por litra, excuse me po, may message po kayo. Ili po na doktrina sa Katoliko nga ipabasa gid litra por litra. Kay bisan Biblia po pa kanang inyong doktrina. Kanang inyong doktrina nga letra por litra ang ipabasa, kami dapat mangutana na inyong ng doktrina. Wala mi nagdoktrina ana. Sa Biblia kinahanglan na sa sulat ingon Brad Ato po. pa. Brad po ba? Bro, kapitulo laway. Brad Bro. po. Brad po, kay hapit naman mag-alas 12. Matod nimo kinanastanan dai ha. Matod nimo sa imong gisulti labas pagid kaayo nga ang adlaw nga Domingo mao ang adlaw nga ikapito. Kana ba nga pagkasulti nga ang Domingo mao ang ikapito? Mabasa ba kana sulod sa Biblia o mabasa na Litra por litra. gawas sa Biblia?
Litra Ayaw por litra. lagi kong pangutan ag litra. Dili biya doktrinas Katoliko litra por litra. Di sa doktrina litra por litra. Ang giingon sa Biblia, ang nasulat kinahanglan sabton. Kung magbase ka sa kreasyon, Domingong ikapito. Okay. Asa mabasa sa Biblia asa daw? mabasa, dito sa bagay po, Yun na. Yun Asa. na ka. wala, asa Tubaga mabasa tubaga ba? sa Biblia. Asa ba mabasa? Biblia. Asa mabasa sa Biblia? Kreasyon, Domingong ikapito. Kadako sa inyong okay. Yung mangutan na pa mo. Wala, Asa Wala na. napit mabasa sa Biblia? Allah di kahatag. Asa nga kapitulo bersikulo? Dili, Bro, saksi ka bro ha. Kapitulo laway. Bersikulo dila. Di ka tubag. Sa Biblia ang pangutana sa Biblia. Bagay po, Asa mabasa sa Biblia? asa ba matod nimo brabraga po? Nangutana ko Ayaw may lagi. gugma. Sir, may gugma nga ako pangutana ba? Akong pangutana, matod sa imong gisulti, oy, brad po. Isa, Brad. kaysa, brad po. Brad Kaning po. programa. Stay, brad Kami po. pinawa. Pagpaubos mo ko galingon ba? Kaysa, Tagtap. Programahang ano. pagpaubos mo ko galingon ba? Brad po. Bro, wala na bro. Ano ang pangutana ba? Bro, naglugaw-lugaw na bro. Ang ako naging Pinawa. pangutana nimo ba, brad Dili ka po? tubag. Aksyon. Kana Yes, bang pagkasulti nimo ba? Mao ba kana ang mabasa sa Biblia? Or mao na ang di mabasa sa Mao ba nang mabasa Ano bro? sa Biblia? Dili nakatubag bro. Naglugaw-lugaw na lang. Brad. Di ba Hmm. nangutana ka? Asa mabasa sa Biblia ang Domingo ikapito. Mm. So, basyon, ningon ko, base sa kreasyon, kung magsugod tas kreasyon, normal, Domingo gyud ang ikapito. Kay kung magsugod kag trabaho sa Lunes, Domingo gyud na ang So ikapito. karon Unsay asa tubag nito? ka nga sitas. Basahi mi. Kini sa- Basahi kaya among basan. Tabangan mo basa. Asa man? Oo, tabangan mo basa. Sige, tagay mi sitas. last na Sige, ko na pangutana. tabangan mi sitas bro. Last na ko pangutana. Last na ko sa Okay, basahan ako. po. Kay mga O sige, kaya naman to. ako'y mutiwas na. Sige. Oh, yung mangutana ko. Ako'y mutiwas na. Last na ko. Uy, Ay, pamilya. katuwa na kong pangutana ba? explain pa ko. Dili na mo ang bayad mangutana pa. Kay in the first place, kamo na'y nagtapos aning programaha pinaagi sa inyong pagdako nga okay. Ay, Wala. Nangutana ko ba? Ang akong Kung magtrabaho sa loob, normal, ang Ang ikapitong okay. adlaw, kadako Bro, kasi bro. yung okay. ang okay bro. Oh, pamitar brother po. Ang okay kanang naay mabasa. Ang mabasa Oh, sa kana. Biblia, Sabado man. Adi, Bro, ya bro. Bro, Basahon ko. laway man ya bro. Basahon ko. Kapitulo laway. Basahon ko. Kapitulo laway, bersikulo dila. Oh, tanawa ha. Ang kagapo bro. Kapitulo laway, bersikulo dila. Mura na iya ipakita. Ang adlaw nga ikapito Sabado man. oh Brad, ayaw na og Kapitulo laway. Kamo naman Brad. Unsa na? Kapitulo laway, bersikulo dila. Bro, gapo, nagpahit-hait man ka sa mana. Ituli na. Ituloy na ya. Masuko na eh. Mupakita di ay. Bro, napakita na siya ko. Tulion na siya bro. Sige bro, mao na to kay ni okay Sige. naman mo. Wala na Dili, dagat. ang okay lagi ba? Dili. Ang okay Tiwason ba? ka na ko. Kanang naay Dili, mabasa. tiwason ka na ko. Ayaw What, pagtakas. Kay dako. Dili, magbuntag ta. Ay, pagtakas. Lang ug Ang masud lang. okay Ayaw lagi. pagtakas. Brad, gapo, Uslay, ang ngay okay sulod ka. lagi sa among tulo, ang okay, kanang naay mabasa ba? Dili, Dili, kay tabangan programa mong basa. Nara. Ayaw pagtakas. Ayaw paglikityas. Kay ikaw Itakas. misulod. Oh, Kalibanga jud karon. naay, Kalibanga jud karon. Pangwansa. Tanaw ta na imong kagara-garaon. Oo. Tanaw ta na imong kagara-garaon. Sige. Kamo Tagaay mig sitas. Tagaay mig sitas. Sa Biblia kaya mo tanang nagbasa. Sige na. oh, Brad, asa author ka ninyo sita? ba? Author, oh. Say, hey, Brad, gapo, Oh. naay author ninyo, dire ng libro. Nagpakita lang kutsilyo, bro. ora to ha, God bless. Okay na Kanang mo. kutsilyo, laungon ra man nato na ko. Ala. Kanang kutsilyo, Uy, ako laungon rin, ra. ako rin naluoy. Amo lagi. Bro, Oh, daghan pa kay ko pangutana unta. Daghan kay ko pangutana. Hilamos kay unta ni. Tana. Kamamo jud unta. Lagi on sa may
pangutanan nimo, ihunat na kay buro. Oh, Sa sige. hunaton man kayo di mag Matod pa nimo, mabasa sa Biblia, tagaimig bersikulo nga ikapito mong Domingo. Be, kitabangan mo basa. Oh, ingon ko. Hatag na yun. Oh, oh, asa mabasa? Be, hatag na yun. Chismis ba? Kaya, Chismis ba? usa ba kay kapangutana, wala na, butata na. nangutan Ko nga ko tag-creation, normal na ako magsugod tag trabaho sa Lunes, Domingong ikapito. Na wa mo ko mingon Asa gani mabasa? Asa gani mabasa? Kitabangan na basa. Rotay, mangutana sa ko. Kana bang imo pagkasulti brad gwapo, agapo? Kana bang imo pagkasulti? Mao ba na ang pagkasulti sa Biblia nga ang ikapito Domingo or mao na ang dili makita sa Biblia? Kana. Klaro anang ingon sa Biblia Sabat. Sus. Bro, Di mo hudyo. wapo gani ko sa tong live ugma bro ba? Eh, atong Sige. ipagitaan siya, asa mabasa nga ikapito Domingo? Asa nga sitas gani? Sitas sa Biblia ba kanang bersikulo, kapitulo. Kitabangan tug basa. Dili, Eh, mangutana namo ko. Biblia, tabangan tug basa. Tagaimi. Sa inyong libro Baggapo, Nailisod tayo. matod nimo ang sa inyong matod nimo Brad Gapo, matod nimo ang ikapito mao ang Domingo. Sumala sa imong gisulti ha. Ang inyong libro, Ang tungon ako, ang Domingo ikapito, kung magsugod tag trabaho sa Lunes, kung creation ang basihan. Giklaro bitaw na ko na ganito. so ang lakto daw pagkaistorya, ang Domingo ikapito. Kung magsugod tag trabaho sa Lunes, Eh. kung magsugod pug tag trabaho sa Martes, ikapito po nimo Lunes. Okay, akong pangutana. Kini bang sa inyong libro na ang ikapito nga adlaw mao ang Sabado, nahusto ni o nasayop? Asa man na ang libro. Makita ko no. Kining ang author ani, ang author ini pare Reverend Orland B. Kita sa libro. Libro nga Biblia, bro. Libro nga Biblia. Akong sa ini. Dili libro. Sa may title ana. Be, basa. Aron mag-akwa ni. Kahit Ako wala pang muna si Sin Catherine. Na sa title. Akong pangutana, may itong si Papaulay ba? Akong pangutana ba? Ay, sa Akong pangutana ba? Kini ba Oh. gisulti sa inyo nga pare nga ang adlaw nga ikapito Sabado nahusto ni o nasayop? Kaya lagi kong pakanaan ng putahe nga di na ko makaon. Unsang Di libro ni na makaon, ipakita. bro. Di ni makaon. Latina Bulgata. Latina Bulgata. Latina Bulgata, basa. Ikapito, Sabado. Basahan. Kaya sa ko ni mo. Dili ba? Kining giingon sa Reverend na kana bang sulti sa Reverend? Kana bang sulti sa Reverend? Mahusto ni o dili mahusto? Iha anang wa nimo gidetalye tanan. Kinsa nga reverend na? Sir. Ay, bragya po. Ginoo ko. Orland gani, si Orland. Aplido. Bro, nadaot tayo mga istorya, bro. Oh, Sino bang Reverend? Na nagsulti ba? Kung libro man ka nagkatoliko no. Unsa man ning libro nga Biblia, klaro na. Di. Unsay Kaang, bro, ang Biblia, mao na, ang libro nga Biblia, mao na ang basihanan sa itong pagtuo. Akong pangutana ba? Ang author man ni ini. mo tubag anak kung di nimo itug-an ang libro ha. Sige. Sige, mangutan. Kinsay imprimator kanos anak copyright na asa dapit gi copyright kinsay author anang libro ha. Nakikiklaro ang author ane kay Reverend. Sa naman ka? Bro, ido sa manang iila. Bro, Mga mo Oy. ana. Wala ka giilan. ako'y mutana. Kining Saint Catherine, Sentinel, Church, Sentinel. Kining Saint Catherine ninyo, mutuo ka ni dili.
Ang St. Centennial Catherine Church. mo bra. Naramang kang St. Catherine. Datanawan ni St. Catherine na kapit na ka magkatoliko, gamay na lay kulang. Ani, kagiingon man dre. The 7 days holy, Saturday. Supak ani dili. Kaklaro ani 7 days holy Saturday. Musupak ba huli. ani dili. Kalo na las buwad. Asa man ang imong Awag basaha. ulat ni Reverend. Oy, ni supak, bro. Mora ni membro mo nga musupak sila kadagkuan. Okay. Kapilapit. Mora ni membro nga musupak sila kadagkuan. Walay sinulat bisag tuldok na lang. Igo na gabasa nga musupak silang kadagkuan. Musupak. Hindi. Balik ko na bro. Balik ko na. Pagkahilas-hilas nimo. Which is the Sabbath day. Oh. Nahila to giprimatur din kano sa right na asa gikapit. The Catholic Catechism convert ha, doctrinal. Which is the Sabbath day. Oh, the Sabbath day is Saturday. Kaklaro ani? Oh, sa inyo ha, doktrina. The Catechism doctrinal, isa din. Which is the Sabbath day. Paminaw sa, the Sabbath day is the 7th day. Supa ka sa iyong Biblia. Ang kapitulo mo ang Saturday. Sila pildre kay klarohon ako to yang Orlan, obispong Orlan. Okay. Musupak. Nga wagi bisag isa nga sinulat. Bro, kinsay imprimatur nihil obstat din imprimatur kano sa nag-copyright na asa gi-copyright ton unsay title sa libro. Kay mura gaduda man ko to niyong kag libro nga Biblia. Unsa man ni katinuod? Biblia dili ba libro? Unsa may tinuod libro o Biblia Dili gyud? ba? Ang Biblia ba dili ba tawag og libro pod? Matawag nag-compose og mini books pero ayaw ko pasakya ng libro Katoliko nya ni gamit kag Biblia. Sa Dili ba? Yun ang Biblia dahil libro Katoliko na. Ha? Ayaw sa ko pangutana. Ayaw sa ko pangutana ba? Brad, ay libro Katoliko. Then mo kung gipakita ang Biblia, muuyo nakakaroon nga kana ding Biblia libro Katoliko. Nangutana naman ang kabaat bang nato karon. May tubag na mo na bro. Kaming tulo pwede mi katubag ana. Gusto ka? Okay. Biblia man ka. Bro, ako'y mutana bro. Ako'y mutana. Ako'y mutana. Ako'y mutana. Ay sa kapilapil kay mura maghati ka nga nabubuag ininit. Ningon ka na ay libro sa Katoliko. Sa dihang ipaningin ka na kusam ng libro sa komunidad. Imong gipresenta Biblia. Ako'y mutana. Gapo. Ako'y mutana. Gapo. Migo. Dona. Migo. Mulikay masakwan ni. Ay manay malay. Likay. Mulikay. Oy, Bro, Migo, ako'y ako mutana. Kaning giingon sa St. Catherine nga 70 Holy Saturday tinuod ni. Kaning giingon sa iyong St. Catherine. Brad. Kaning Ano 70 Saturday Holy tinuod ni. Dire Brad. Tulo mo kabuk sa Badista na dire. For the first time karon Maminaw sa ba? Maminaw sa ba? Ay, Kining giingon sa St. Catherine ba? Kanang inyong St. Catherine Catholic man ni. Oy, The 70 Holy Saturday tinuod ni dili. Katoliko. On the first time, karon pa ko nakadungog og sa Badista nga niingon nga Saint Catherine. Hapit na ka magkatoliko, gamay na lay kulang. Kini pong isa, ni submit og libro kuno sa Katoliko pag Biblia. So, admitahon dahil nila kani karon bisay kamo mismo, uyon mo nga kaniring Biblia libro Katoliko. Ang giingon nimo ganina, mga Biblia inyong Mura ni membro mo nga musupak silang basahon. karon. Ang giingon sa na libro Biblia nga inyong imprimatur niya. Oo, kana ba? kaya mo ang sa libro. Paminaw Kami dapat mag-interpret na di. Namoy Paminaw ba? Biblia nga imprimatur ninyo inyo nang giangkon. Inyo nang giangkon. Biblia Imprimatur ninyo. O sige, kanang giingon niya karon nga librong Katoliko Biblia kinsay anihil obstat og imprimatur. Mao gali. Kini, Giangkon bumutan na ninyo ako ba? inyo nga kay imprimatur magali na. Gahalang dagoy ning lubot kasi pag ngisi. Giangkonan Dili kay lo, wa di mo katubagod. Diha pa kani katubag ba? Nya na Katawa ko sama. Sige. Tubag gamay na lay kulang magkatulog ka. tubag. dire ta mag. Ikaw ray membro nga. Bro, mura ni membro nga supakiro sa ilang doktrina. Tagaan si Wa gi na sulat bisag gamay. Tagaan Wala ni na nasa nga musupok sa doktrina. Ako sabi kay naay naminaw nga insi ko. Lagi. Sige. Followers ni Gapo. T-shirt Ako mo sabto ning followers ni Gapo. Kay Say ko kay human na ta. sabto na to ning followers ni Gapo. Ayon siya litra por litra mo baga. Ingani magod ni ma'am.
Guwapa na ba si mamo? Yan ko ni ma'am. Naamo ko litra por litra ang mabasa nimo nga ang unang adlaw sa semana, Domingo. O niya, niingon man si Gapo imuhang idol nga ikapitong adlaw sa semana, Ikapito. Domingo pod. Oh, Mao na klaro, makita ikapito. counterpart nga nabay mabasa. Bro, Imudo walay bro, mabasa. Direta sabayon ako. Mungutan ako Brad Gapo. Ang mga Hudiyo man ang nakasubay sa mungutan ako Brad panahon. Gapo. Live ang ko. Sulod na lang. Dili mungutan God bless. ako. Hadlok magkasmungutan na. Dili mo ko madlok. Ikaw, Dili, dili. kandukan ako. Yatubang Kita lang yung mungutan ako nimo. Mungutan ako nimo. Sige, sa kabuk. Kaya mo. Sige. O magaling ka ni Okay, katubag, isa. Sukol na ako mga proposal. Bro. Napay minsan. Mora ni debater nga puro laway. Way bersikulo. Mora ni debater nga puro laway. Ayaw kaya. Puro laway, way bersikulo. Mora ni debater nga puro laway. Tanawa puro laway ang tubag. Wa jud ko kabasa sa Biblia. Tulo na ka pangutana. Utar ni mo nga maura ka dibiter nga puro laway, walay bersikulo. Tinod. Asa mabasa ang ikapito Domingo be? Be basahin me. Asa gani? Be. Asa mabasa nga ang ikapito Domingo sa Biblia? Ano ya? Eh di ka kabasa laway gid imong bersikulo. Be asa mabasa? Pamino sa ba? Ningon ka nga maura ni dibiter nga walay bersikulo puro laway. Kaning term maura ni nakaripir na si muha kay kun sa imo pa na nako gyades maura na dibiter. Nima di ikaw na ingol ko nimo nga mayo admitado day ka nga Direta, bro. bersikulo lang. Bro, ana sa bro ha. Mungutan ako Bro. nimo. Oh. Ang Siya mga ko, Hudiyo ilang may gibasihan ani. Siya koy Unsa may dili ka tubag. kapitong adlaw sa mga Hudiyo ron. Kung sa mga Hudyo ka magbase sa Bado ang ilaha. Giingon sa gipadayag kapitulo 3 bersikulo 9 kadtong mga Hey, sakop bro, ni dili Satanas. dugagan pa man nimo diri. Kana. Unsa mang Kana, bro. adlaw Bro. ang unang tingtrabaho sa Hudiyo? Ah? Guys, ipit gid ron kini. Sa? Gwapo nga timan ni kini. Unsa mang adlaw ang unang tingtrabaho sa kay nag-refer makahaka sa Genesis tingtrabaho unsa Minaw, mang adlaw una tingtrabaho sa mga Hudiyo? Sakoy sa ang unang adlaw sa ting trabaho sa mga Hudyo ilaha Domingo. Normal nga mosabat na sila og Sabado. Kay ikapito man gid nila kay mao Mungutan man ako gid nimo, ilang. bro. Babigo ka po. Oy, nag-explain pa ko. Sakta naman ang God. Di man maminaw. Human na ko. Sige. Minaw ko sa imong pangutana, paminaw sa akong tubag. Ang Hudyo nagtugod sila trabaho Lunes ay sa katawa de Brad kay mahulog tagoy batasan ani. O pagkat Ikaw mo batasan kay ko ba magay matubag. Sige, ang mga sige. Hudyo sila trabaho Lunes. Normal lang ilang ikapito Sabado. Nya kay ilaha man ang bersyon kung Sabat kag ikapitong di ka Hudyo gipadayag kapitulo 3 bersikulo 9 kadtong mga sakop ni Satanas nga nagpakahudyo mga bakakon kana sila disgrasya Bro, ka uyon ni baka Pinoy bro na po. Uyon baka nga ang mga Katoliko mo ay nagpakahudiyo? ha nagsabat nagsabado kay nagpakahudyo mi gaada kay doktrina sa mga Hudyo kay Sabat diri. Uyon baka nga ang mga Romano Katoliko mo ay nagpakahudiyo? tagae ko ebidensya nga ang Romano Katoliko nagpakahudyo kay muuyo Unang Be. ebidensya isuot ang Romano ninyo ang Katoliko style sa mga Hudiyo nga magkumpisal. Nagsusupa. Mali na ba nga kumpisal kay ang kumpisal sa mga Hudiyo magdagman na. Kunya Dili ba, isunod Brad, ninyo Brad? ang gitawag Ikaw abot ana ha? kay lahi na man sa Sakramentos kumpisal ni ata diri ra ka refer karon sa Hudyo. Oh. Ang question nako Dili. Ipamatud-an kalpinan ko nga ang Romano Katoliko nagpakahudiyo. bisan pag maipit sa Brad- kumpisal unsa na lang po, Braga po, Braga po. Mangutana ko, Braga po. Bro. Mangutana sa ko, Braga po. Sa imong nahibalaan, sa dugay nimong pagkakatoliko, sa imo bang nahibalaan sa pagtuon sa Biblia, pila man ka klase ang Hudiyo sa imong nahibaw-an? dili na ta anang pila ka klaseng mga Hudyo sir pagkangalang Hudyo nagpakahudyo gid mo. Arman timbang bitonyo, wala ka kabalo sa style sa kumpisal sa Hudiyo. Arman nga Brad magda sila og mga mananap aron ihalak.
dili na ta madalaan ng Uyon ba Rizal. kagapo? Pagtuon, Gapo. Brother Alban. Kaya Gapo. ko, pamanday ka. Uyon ba kagapo nga si Kristo Hudiyo? Gapo. Paminaw gapo ha. Uyon ba ka nga si Kristo Hudiyo? Tahon. Uyon ba ka nga si Kristo Hudiyo? Wala, Di ba? Uyon ba ka nga si Kristo Hudiyo? Uyon ba ka nga si Kristo Hudiyo? Tinuod akong tubagon ani kani isa o ikaw. Kagapapansin Dili ba? ni isa dire. Ako yung mga ba? Uyon ba ka nga si Kristo Hudiyo? Sa may Uyon nisupak ka. ni ana. O di uyon. Tanawa. Oh. Ayun, sakpan yun, Brad. Kanang Sakpan yun, Kaya Brad. dayon. Mutana Tanan ko gidawat Brad Japo. Brad Japo. Nabaday Hudiyo. Bro, Hudyo. matod pa nimo kay ikapito man ka sa Hudiyo Sabado. Asa ba? Ikapito man ka sa Hudiyo Sabado. As Kristo kay Hudiyo man. Ha? Kay ikapito sa mga Hudiyo kay Sabado man. Nga si Kristo kay Hudiyo man si Kristo. Ay ina Dominguista. Sige, tubagon. Oh, Si sige, Kristo sige. ba? Pamatod ha. Pamatod nga dili Hudiyo si Kristo. Sige. Sige. Paminawat. Hudyo mas Kristo no. Nita ba siya sa adlaw igpapahulay sa mga Hudyo? Wala. Unsa? Nitahod ba si Kristo sa adlaw igpapahulay sa mga Hudyo? Kay Hudyo man ka siya. Siya lagi ang Ginoo. Dili ba? Siya lagi ang Ginoo sa adlaw nga Sabado. Labo para sa pagtahod. Alman, mao na nga kamoy Wala ko mga nagpagkahudiyo. Brother Alman, kamoy nagpagkahudiyo. Gisuon ninyo Yes, ang sistema turno ra. sa Hudiyo Nitahod niya mali. Ginoo pahulay sa mga na Hudyo. gani si Kristo sa Hudiyo. Yes, Oy, o no? gapo. Ginoo na gani siya sa Sabado. Nya mayon pa jud kag gitahod. Bro. Si Kristo Hudiyo nya idubingista nimo. Naunsa man ka? Wala ka malipong. Tulog ta kay sigapo kay ikaso na ni natandog lang garbo. No. Dito man ba nitahod ba si Kristo sa adlaw igpapahulay sa Hudyo? Yes or no? Dili ba? Ay akong tema gani ha. time check. Kay matod pa nimo ikapito. Time check. Paminaw sa. Ikapito mao ang adlaw sa Hudiyo Sabado. Tulog ta bro, Si ako Kristo kay Hudiyo man. Malagi ba tanan? Nitahod ba si Kristo sa adlaw igpapahulay sa Hudyo? Yes or no? Labaw pang gitahod kay Ginoo gid siya sa adlaw nga Sabado. Ginoo gid siya. Okay. Labaw pang gitahod. Labaw nitahod. Ginoo gid siya. Labaw kang nitahod. Paminaw sa labaw kang nitahod. Naamang ka kay Latina Vulgata dia. Pwede ba nimo ikaw mismo mo basa ana? San Dili. Juan kapitulo bersikulo 18. Palihog Ayaw kung sa- basa. Ang akong tubag, siya ang Ginoo. Ayaw gisimang ang tima. Siya ang Ginoo sa adlaw nga Sabado. Akong basahon na, paminaw. Basahon ako. Akong basahon, paminaw. Paminaw sa. Akong basahon. Taho dai si Kristo sa adlaw igpapahulay. Marcos 2:27. Oh. Di mo Sa ingon Kristo, akong basahon na. Nga siya ang Ginoo ha. Oh, siya ang Ginoo sa adlaw Sabado ha. Akong basahon na. Oh, siya ang Ginoo. Oh. Lagi Akong basahon na. Marcos 2:27. Oh. ayo sa Og si Kristo misulti. Gihimo nako ang adlaw nga Sabado para sa tao. Ha? Bisan kinsa agalon si Kristo sa adlaw nga Sabado. Kay siya ang Ginoo sa adlaw nga Sabado. Kaklaro ana. Nabaw pa na sa pagtawag nga siya ang Ginoo. Kristo sa adlaw Sabado sa mga Hudyo. Question. Naamang ka kay Latina Vulgata diha palihog kuno kog basa sa San Juan 5:18 kung gitahod ba ni Kristo ang adlaw Sabado? Paminaw sa ana mo nga timas. Gapo. Ana nga Sa tima. hadlok. Ang Adlok, atong di mo tima ganiya Hudyo. Nabay Hudyo nga Domingo. Paminaw sa. Nabay Hudyo nga Domingo. Ako'y naunsa? basa. Oh. Ako'y basa. Nabay Domingo nga Hudyo. Latina Vulgata. Nay Domingo nga Hudyo. Latina Ha? Vulgata sa ko balay. Ah. Ako'y basa. Yeah. Ako'y basa Juan. Oh. Kamo, Basa daw paminaw kay mahadlok sa- sa tawan. Ako'y Sige, basa. ako'y basa. Oh. Kamo nagkasimba sa wa nyo ili. Sa? Ako nagasimba. Paminaw sa. Unsay pagsimba ni Kristo ha. Ako masaw na. Ako nagasimba sa wa nyo ili. Kamo nagasimba sa wa nyo inailan. Kay ang kaluwasan gikan sa mga Hudyo. Asa man si Kristo may simba? Asa man si Kristo may simba? Oh, ang pangutana Asa? ko, di ba? Oh, paminaw sa. Paminaw sa, klarohon na ko niya, di ba? Oh, si Kristo, ah. Si Kristo. Oh. Yun, pag-agsupak, balaod sa adlaw sa mga Hudyong Sabado. Question.
basaha palihog kay naman ka kay Latina Vulgata for the sake na lang sa atong mga nananaw, basaha palihog ang San Juan 5:18 kung nagtuman ba si Kristo sa adlaw ng Sabado. Yes, akong basahon. Akong basahon. 5:18 Ako basahon na. Ingon siya, yes. Basahon. Unsa ingon niya so? Oh, 4. Si Kristo kung patulugon ha, Biblia ha. Kamo nagasimba sa wa nyo hili. Paminaw sa. Ako nagasimba sa akong nailhan. Kay ang kaluwasan gikan sa Hudyo wa gid sa Romano. Klaro. Klaro pa sa tilaw sa adlaw. Asa siya misimba? Asa siya masimba sa Romano? Sa mga Hudyo. Wala gid siya sa simbahang Romano. Naagid siya sa mga Hudyo. Muna yung mabasa. Anya? Oh, yung sa Diba, ingon Kristo wala magsupak sa adlaw ng Sabado sa mga Hudyo. Dayon niingon ko nimo nga palihog kuno kog basa sa San Juan 5:18 kun wala ba siya nagsupak di ana niingon ka wala jud. Sige basaha ko nung San Juan 5:18 sa Latina Vulgata nimo. Akong tubag ha, ang atong topic Sabado Domingo atong topic. Minaw sa ang pagsimba ba? Pagsimba. Uy, nanlayo man ka. Ang pagsimba matong topic. Dili. Yung sa ingon Juan ha? Dili, Brad. Di ba ang pangutanan nako, nagtuman ba si Kristo sa adlaw Sabado sa mga Hudyo? Ningon ka, yes. Then palihog kuno kog basa sa San Juan 5:18 kung katuman ba. Ingon ka nga, tuman. O sige daw, basa daw Juan 5:18. Sobra pa sa mabasa. Oh. Sige, sumala sa iyang nabatasan. Sige. Ha? Sumala siya nabatasan. Paminaw sa. Sumala siyang nabatasan. Siya misulod sa simbahan sa mga Hudyo sa adlaw Sabado aron magwali. Oy, labaw pa sa batasan kay batasan gid ni Kristo. Batasan gid ni Kristo. Wala siya misupak. Bro, wala siya masupak kay iya mang batasan. Asa mo sa kasimba? Bro, mangutana to. Sige. Ay sa bro, ay sa kay ako sa ning patubag ko ning isa. Palihog ka. Basa naman teksto ba? Sa teksto na imong gilabay ba pangutan-on ta ka. Sige. Vulgata no. Diingon siya nga yes, nagtuman jud si Kristo sa adlaw ng igpapahulay sa mga Hudyo anang San Juan 5:18. Sige basa Latina Vulgata basa. Ang akong gipamatud-an siya ang Ginoo sa adlaw Sabado. Ikaw may nisimang man ka. Nisimang ka sa kumpungutana. Siya ang Ginoo. Kanang paingog Ginoo. Unsa man ang Ginoo? Ginoo gapo. Unsa man ang Ginoo? Dios na dili. Unsa ang Ginoo? Dios na dili. Kanang Ginoo ba? Dios na dili. Kanang Ginoo ba? Dios na dili. Brad gapo. Kana bang Ginoo? Dios na dili. Kanang Ginoo ba? Brad gapo. Kanang Ginoo gapo? Dios na dili. Bro, mangutana ko Brad gapo. Kanang sa San Juan 5:18. Kini ba nga mga tao nga naghuna-huna? Ayaw sa bro, ayaw sa tanay imong taong huna-huna. Ning isa na siya koy nasag tinuod. Ang ingon niya si Kristo kuno Hudyo. Ingon ka natural Hudyo mas Kristo. Di ako sang gipaluapan yang katawan ni ingon Hudyo Kristo. Ako sang gipaluapan. Si Kristo ba tuman ba sa adlaw igpapahulay sa mga Hudyo? Ang ingon niya yes nagtuman. Karon challenge. Sa San Juan 5:18 ng Latina Vulgata nga iyang gihawiran, nagtuman ba si Kristo sa adlaw Sabado sa mga Hudyo? Niingon siya, nagtuman. Akong ipabasa niya karon sa San Juan 5:18 kung gatuman ba. Kanang Latina Vulgata dia. Ipabasa na ko siya. Kung gatuman ba. Sige. Ang atong topic bro, ang atong topic kani ha. Matud pa niya. Labaw pa sa mabasa. Kaya nga naman, kada Sabado si Kristo, kada Sabado yun. Basa. Kada Sabado yun. Kaya ko'y basa. Kada Sabado yun siya. Di ba? Pag-ingon gani, bro. Gapo. Kinsa may labaw, ang Ginoo o si Juan? Kinsa may labaw, ang Ginoo o si Juan? Dili ba? Si Kristo na din ang Ginoo. Kinsa may labaw? Kinsa may labaw, ang Ginoo o si Juan? Ano yan? Ikaduha, ingon ka si Kristo Hudyo, gipangutana ko nimo. Siyempre, ingon ko, wa tay lalis anak. Piti pagalit nimong katawa, kay Hudyo kuno si Kristo. Katawa kay ka. Din ako kang ipalopan og pangutana nga. Si Kristo ba kay Hudyo man, wala ba siya nagsupak sa adlaw igpapahulay sa mga Hudyo? Ingon nimo,
Nothing, wala gyud, never. Karon sa San Juan 5:18 nagsupak ba si Kristo anang adlaw sa Sabado mga Hudyo? Ingka wala, never, never, never. Karon basaha ang imong San Juan 5:18 sa Latina Vulgata dia kung wa bagid siya nagsupak. Sige, atong basahon. Kanang baba ni Kristo ha. Oh, Kanang mismo si Kristo ni supak ha, kanang baba gini ni sulti ha. Akong gisupak. Sige. Oh, Brad, sa baba niya ni gawas Brad, yun. Brad. Oo. Akong Pero basahon. kung imo nang basahon ang Latina Vulgata, ang Baba ni mabasa, Kristo. ang mabasa gid nga na, Brad, ang mabasa gid nga na, dili si Kristo ang nagsulti ana, kauban ni Brad mo Gapo. kani. Kauban itong basahon kini. ayaw sa Kana lang Sige, sige. San Lucas Sige. 5:18. Bro. Brad Gapo. Kauban na ni Brad Gapo. Ayaw sa Bro. paano may Sige. ayaw sa Mo ni ang challenge. Bro. Sige. Kung mapamatod anak ko nga wala sa baba ni Kristo misupak siya. Dili siya babagikan. Sige. Ko decide ha. Mo ni challenge. Kana sa baba ni Kristo ba? Ayaw sa Kana sa baba ni Kristo ba ako gisupak. ayaw Sige. sa basaha. Bro, ayaw sa basaha. Ayaw sa pabasaha. Pangutan asa siya. Kung nahibalo ba si Brad Gapo, iya man kung giingon sa San Juan 5:18 gatuman Dios Kristo mo nang akong ipa-confirm niya karong gatuman ba palihog kog basa diha. Gatuman ba? Sige. Mo ni nga. Kimatod pa niya gisupak man ka. Lagi. Kanang sa baba ni Kristo ha. Dili paminaw sa 5:18. kana yung gisupak ba? 18. Ingon sa diha ha. Pag ang akong challenge nga gisupak man ka matod pa nimo. So, Kung mabasa na ko ka dili si Kristo ni sultian eh. San Juan 5:18. Paminaw sa ba? 5:18 basa. San Juan 5:18 Gapo. basa. San Juan Paminaw sa ba? 5:18 basa. San Juan 5:18 basa ha. Dili pa akong challenge nimo ba? Kung dili si Kristo namulong ani. Dili. 5:18 basa. Dili San paminaw. Juan 5:18 Suklan ta ka. ko. San Juan Kung 5:18 basa. Kung dili si Kristo namulong ani, pildi ka. Ko di paabot ko. Sige. Sige bro. Imong giingon Bro. kanina Bro. San Juan 5:18 gatuman Dios Kristo. Basaha paabot ko. Bro, ikaw saksi ka bro ha. Kung mabasa na ko nga dili si Kristo namulong ani. 18. Kailan dili si Kristo namulong ha? Ano mo ha nga sa San Juan 5:18 gatuman si Kristo sa adlaw Sabado. Basa. Dili. Basa. Kung kuan mag, kung dili si Kristo namulong ani. Basa. Dili ba? Basa. Kung i-challenge na ka ba? Paminaw sa basaw lagi nako. Paminaw challenge Brad Gapo. Paminaw sa challenge ako. Paminaw sa challenge ba? Kung mabasa na ko nga dili si Kristo namulong ani. Agoy bro. Basa. Ay di mo basa. Mo gani. Akong basahon. Paminaw sa. Kung mabasa na ko nga dili si Kristo namulong ani. Unsa man? Wala nang utana nimo kinsabay namulong ana si Iling bro. Bro. Mga na lang biskwit bro, mga ontag biskwit. 18 wala jud nagsupak si Kristo sa adlaw Sabado. Palihog kog basa diha gahulat ko kung wa ba gasupak. Mo gani. Akong basahon pero i-challenge ta ka. Bro. Akong basahon bro pero i-challenge ta ko siya. Di mo ka mamili sa kong challenge. Kung mabasa na ko nga dili si Kristo namulong ani. Jud kay na yang giingon ha nga sa San Juan 5:18 wala. Mga on. Palihog kog basa. Bro, di siya mo daw sa kong challenge bro. Ago. Kung mabasa na ko nga wala gi si Kristo namulong ani. Giako sa lang siya. Sige ha. Dili si Kristo namulong ani ha. Imatot pa mo si Kristo man ka. Mabasa na ko nga dili si Kristo namulong ani. Basa. 5:16. 18 Kung makabasa ka nga si Kristo na. I-challenge na ka ba? Paminaw sa ba? Kung mabasa na ko, paminaw sa. Hindi lagi maminaw. Kung ako kaning basahon. Akong basahon pero kung ako mabasa nga dili si Kristo namulong. Si Kristo namulong ha. Namulong ani ha. Nga wala siya magtuman. So ha 18. Dili Kristo namulong ha. Si Kristo namulong ha. San Juan 5:18. 5:18.
Kung di ko kabasa nga si Kristo namulong. Sige. Ay wala. Asa to? Basahan lang, basahan. Ikaw gaingon ra ba anak, Oh. nga wa gyud gubungkag. Sige, sige. 5:18. Oh. Unsa ingon de? May litra. Bro. Ipa-accept Oh. ka sa iya kung gawat siya sa challenge. Damo Oo. kontrol. Kani. Ako basa na. Kini bro, gwapo kay nga challenge ni. Kini kay mabasa na ko ni. Kung dili si Kristo namulong ani. Paminaw bro. Challenge sa'yo. Kung dili si Kristo namulong ani. Paminaw sa. Dili mo paminaw ha. Dili issue na to Oh, dili December kinsa may challenge. namulong. 5:18. Ang ingon nimo ganina nga San Juan 5:18 wala jud naglapas si Kristo sa adlaw sa Sabado. Munang basaha karon kung wala paglapas. Eh, Challenge Tamo, Bro, ang akong challenge siya bro. Challenge. Ang akong challenge siya. Kung mabasa nako nga dili si Kristo namulong ani. Kana challenge. Damo. Challenge. Kana, gwapo kay nga challenge ni. Kung mabasa nako nga dili si Kristo namulong ani. Basahon ako. Basa na. Basahon Dili ako. challenge. Okay, go. Kung mabasa nako nga dili si Kristo namulong ani. Dawaton ba nimo? Go. Sayop ka. Sige. Sige. Kini. Kung si sila mulong ha. Kung dili si Kristo namulong. Sige, basa. Sige. Ang basahon. At Ah. deklarasyon nimo ha, sa San Juan 5:18 wala gid nagsupak si Kristo sa adlaw igpapahulay. Basaha daw kung wa magsupak. Mo kani akong basahon. Sige bro. Bro, paminaw sa akong challenge bro. Paminaw sa challenge bro. Bro. Gikan Sige. kanina. Bro. Paminaw. Gikan ra bro. Dili. Dapat ka. Sige. Ang Pulong ingon niya. na may soap. Sige. Sige. Ayun sa diha. Basa ganina ring binakli. Sige ha. Asa, may kay patingit kita. Ayun sa di. Asa kaya murang naghang akong cellphone ha. Asa. Kung makapatud anak ko ha. Sige. Isa sabi no sa. Ay katawa. Ay katawa. Sige. Ay dili ka 5:18. Ato basahon. Ngano dito basahon? Ato basahon na. Paminaw sa. Isa rin. Sa 16, 17, 18. Mao kini ang hinungdan nga misamot. Paminaw sa. Nga misamot. Misamot og tinguha ang mga Hudyo pagpatay kaniya tungod niini gilapas ang adlaw ipapahulay. Paminaw sa. Si Kristo man tungod niini lapas kay paminaw sa ba? Latina Bulgata. Latina Bulgata. Paminaw sa. Kung giingon dili na Latina Bulgata. Imong Bro, wala na bro. Mao kini ang hinungdan nganong misamot ang tinguha sa pagpatay sa mga Hudyo kaniya tungod niini gilapas niya ang ay katon. Bro, dili si Kristo namulong bro. Bulgata. Dili. Di ako saran lang bro. Bro, pilde gid bro. Pilde gid. Looy daw ang Pilde gid. mga SDA. Ang looy ka nang walay mabasa sa makining inyong higala nga safety na si Gwapo. Wago rin mabasa ani. Bro, wala na bro, pilde na. Pilde na. Bulgata naging Ang napiit, bro, kanang mga comment ba? Pilde na. Ang napiit, Brad, NJ, ang napiit, ang natulit ko karon. Ang napiit. Peting luya. Perting luya. Brad Bro, nabasa na ko bro. Gi akusaran lang si Kristo, wala gid si Kristo musulti. Gi akusaran lang siya. Paminaw sa Gi pasangin lang ang si Kristo. kaigit na kagsunod. Ay, klaro. Akong basaw na. Tungod ni ini. Akong basaw na. Tungod ni ini ang hinungdan misamot inong tinguha ang pagpatay sa mga Hudyo kaniya. Tungod ni ini milapas. Tungod ni ini gilapas. Gilapas daw ni Kristo ang kami na sa. Ayaw babag. Ayaw babag ba? Paminaw sa tungod ni ini gilapas daw niya tungod ini usab sa Dios kay gitawag niyang kaugalingong amahan ingon ni ana nakigsama siya sa Dios, mugmao kining hinungdan nga nasamot ang mga Hudyo. Paminaw sa mga Hudyo man ni. Mga Hudyo man ni ako sa ni. Niya. Ang challenge tungod ni ini misamot ang mga Hudyo pagpatay kaniya. Niya ang imong Bro. dili Latina Bulgata nga Biblia. Ayaw kung guwata nga na kay Latina Bulgata Biblia kay ako nood bro. Ang pag-istorya Brad, sige kung gisoda sa akong live, naa jud ko'y Latina Bulgata Biblia. Ang giingon sa Latina Bulgata Biblia dito, mao kini ang dakong hinungdan ngano ang mga Hudyo na ninguha pagpatay kang Kristo. Sanglit kay dili lamang gibungkag niya ang adlaw Sabado. Asa may tuman ana, bungkag pas kanyo ni Paminaw. Gibson. Ang akong
akong challenge nimo. Si Kristo ba ang nisulti? Si Kristo ang nisulti? Maura ni, bro. Pildi na, bro. Bro, pildi sa akong challenge. Oy. Wala gid si Kristo namulong anak gapo. Kung isa to ka utok, wala gid si Kristo. Dili na si Kristo namulong anak. Wala gid si Kristo namulong anak. Bro. Kinsa gali ang nag-akusar sa Juan 5. Oh, ang mga Hudyo. Bro, ang mga Hudyo. Oh. Ang mga Hudyo. Kaklaro Kikunsa anak. na ni Kaatbang. Ha? Kikunsa Ang mga na Hudyo ni akusan. Kaatbang. Kaklaro anak. Ng mga Hudyo nga akusan ni Kristo. Na sa baba ni Kristo. Oh. Nang gaakusan ni Kristo nga mga Hudyo nga galapa si Kristo sa lang ipapahulay, kauban mo anak kay sa badistang dagko amo tigunsa mo anak kay namulay. Bro. Dili si Kristo namulong. Bro, pildi na bro. Ang namulong Dili dapat ang Hudyo na masipakon o magtutuman. Oh. sa bungkag pas gipabuthag atomic bomb. Kinsa Bro, man lagi? dagang salamat. Dili si Kristo namulong. Kinsa man namulong? Gipasangin lang siya sa mga Hudyo. Sama ni Gatong, gipasangin lang